Gidaog ni Jesus ang kalibutan. Juan Kapitulo 16 versikulo 25 hanggang 33. Gisulti ko kining mga butanga kaninyo pinaagi sa mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mo gamit og mga sambingay, kon dili klaro ko nang isulti kaninyo ang mahitungod sa Amahan. Kon moabot na kananga adlaw, kamo mismo ang mangayo sa Amahan pinaagi sa akong ngalan. Dili na kinahanglan nga ako pa ang mangayo sa Amahan alang kaninyo. Kay ang Amahan mismo nagahigugma man kaninyo tungod kay nagahigugma kamo kanako, ug nagatoo nga ako gikan sa Dios. Gikan ako sa Amahan ug mianhi ako dinhi sa kalibutan. Apan karon mobiyan ako niining kalibutan ug mobalik sa Amahan. Mingon dayon ang iyang mga sumusunod, karon klaro na ang imong gisulti kay wala ka na mogamit og mga sambingay. Karon sigurado na kami nga nahibalo ka sa tanan, kay bisan wala kami mangutana kanimo nahibalo ka ng daan sa among gihunahuna. Busa nagatoo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Misulti si Jesus kanila, karon nagatoo na baka mo kanako. Apan moabot ang panahon ug karon gani miabot na nga kamo magkatibolaag ug mamauli, ug biyaan ninyo ako nga mag-inusara. Apan bisan biyaan ninyo ako may kauban gihapon ako, tungod kay kauban ko ang Amahan. Gisulti ko kining mga butanga kaninyo aron may kalinaw kamo tungod sa inyong pagtuo kanako. Paantusan kamo sa mga tawo sa kalibutan, apan ayaw kamo kahadlok tungod kay gidaog ko na ang gahom sa kalibutan.